Sangguniang Kabataan Chairperson sa Barangay Lawan 3, Dakbayan sa Talisay, sikop pa. Usa siya sa 16 ka mga tao nga nasikop atol sa pag-serve sa Talisay City Police sa upat ka search warrant sa upat ka managlahing dapit. Samtang usa-usab ang nakalas atol sa maong operasyon. Si Chelo Valiena sa report. Sa gawas sa usa ka panimay nga nahimutang sa sitio Mangga, Lawaan 3, diin nagbanaw ang dugo, mo'y gituhuang nahagbaan ni Gilbert Campo, subject sa search warrant. Gingong misukol siya sa kapulisan nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Sa upat ka search warrant, nasikop ang amahan nga si Francisco Luwage, kanhi tanod chief, ug ang iyang anak nga SK chairperson nga si Gwendolyn Luwage. In our investigation, we found out that she played a big role in the drug syndicate of Steve Go. Apan gihimakak ni Francisco ang pasangil sa kapulisan, wala gani siya masayod kung asa gikan ang drugas. Iyang giangkon nga nasikop na siya kaniadto human tumo-tumoi. Ubos na usab siya karon sa plea bargain. Og limpyo og wala gayud malabigit sa gidiling drugas. Sa pag-serve sa search warrant ganihang buntag, wala siya masayod nganong gihimuan sila sa ingon. Usasa na ko nila, sir. Doon lang ilang gibuta nga kuan dito kung sa tong duha ka putos ba to nga kuan. Wa usab magkuwang si Kapitan Frederick Marababol sa Lawaan 3 sa pagpahinumdom sa iyang kaubanan. Iyang gihulagway nga aktibo man si SK Chairperson Luwage sa kampanya sa gidiling drugas sa ilang barangay. Kasi kining gibuhat nga activity nga mag-symposium man sana siya sa tuwan. I don't know kung sa iyang kuan kay lahi na mo ka ng chairman. Samtang konsultahon pa ni Mayor Samsam Gulyas ang City Attorney's Office sa lakang nga iyang himuon subay sa pagkasikop sa SK Chairman sa Barangay Lawaan 3. That's something that we have to talk about with our lawyers, with the ILG, and maybe all elected officials in the city of Talisay, what do we do moving forward. But lisod yun kaayo ang sitwasyon because from what I know, charges will be filed with the PNP. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.